Hello, maayong hapon mga katropa nga Bisaya. Ganina ko nag-ibot ug mani mga katropa diri aw. Jud ni nahuman. Sana diha manihan pa na. Ang akong inibot nga ra. Ya. Ako ning trabaho karon na pong hapon na akong mani inibot. Tungod ning bagnutam nindugay na human. Ito ang inibot namparan. Muna akong gitrabaho ron hapon na. Daghan kay salamat sa inyong pagsuporta sa ako ang mga trabaho. Hinaot nga inyong akong subaybayan kanon.